kami sa Dubai Mall, naglag-laag. Kauban si Taran, IT. Please support ninyo ang kanyang channel, IT. YT. May mga datuan man. Yabang na lang. Basta abroad dato. Oh, di ba? Yabang na lang meron kami. Pasensya na. Ay. Hello, IT. Ang mga dato kay naa sa Dubai Mall kay manihapon mi dire. Nihapon mi diri kay mahal kayo gusto sa to kay nakita niyo nara di dinhi. Basta mga dato dire jud sa mall manihapon. Mo na yung mga teknik ng mga basta abroad dato. Wala lang na taon ng yabang ang nalang sa sa amo kami nahurot na pala hambog na lang ayo pagkuan na. Hindi ko makita. Dugan Kaya kayo. hambog na lang taon ang nabilin sa mua. Dugan kayo ko nindot dire no. Tans dato inani niyo. Wah. Ano mo sa mga kusina kay namig mga kusina. Pili lang mo ang kusina na mo na talaga. Mo na mo kusina. Amo ng mga cook na dira ah. Amo ng mga staff dira. Kani among living room. Ay hallway ra ni namo kay among balay dako kayo. Mana mong kusina ang din ang bisita. Ready na ninyo hakin. Oh, be ready guys, ha? Dira mamilig dessert. Pero di sa ami dira mulabay sa lang mi kay dato baya mi. Dito jud sa sosyalon. Mga class B ra ni diri ah. Ngitan ra food court. Ay, Dato ta. Dito mag food court, mag restaurant. Ba. Mo niya mo mga kuan. Mo niya akong balay diri sa Dubai. Hello, Burj Khalifa. Mo ni play area sa among baby. Diri sila magkuha. Kani mo ni kuan sa kong daddy. Kani kay sa kadato na mo tanan mga fast food chain nasa mong balay. Kay dato ni kay abroad ba ni dato tawaw. Ha, mo na mo ko sinira. Mo na sa linya niya sa Diraa. Sa mga sweets. Nasa punta ka na mga Nutella mo na. Chowking. Mo na mo kuan piliana na mo kung gut mo mipili lang mi asa mi mga on. kung sa mo gusto ka unon. Oh, Pero pili. kay di may migahan ka magmakdo na lang sa may karon. Magmakdo sa mi kay ang mga dato abroad. Ay, unsa te? Among manghimoy cake ka, manghimoy na mo cake. Chowking mi kay maghalo-halo mi karon. At may chowking kay maghalo-halo daw si Ran. Para mi Ang mga dato mamili daw eh. kaluto mo. Sa una nakaluto mo. Kay gisumbulan naman may McDonald's kay everyday may McDonald's mag-chowking na pud meron. Ha. Kani ako ning amigo ni. Amigo na ko ni. Kuya. Good evening daw. Chowking mi, chowking mi. Nili na mga dato og ano, unsay pe among kanon. Ang sayo na naluto. Don't unsa tay mong gi? na nang ganina. Unsa tay mong giingon te? Don't hesitate. Unsa?
Katong sa price ba? Ayo. Ansa? Don't check the price. Wala dato. Don't check the price, man. Tato pa yung amin. Sada nabalay dato mag-check ang price. Anong tag 20 hon rabi? Mamili sa una na luto sa mong shit. Sa'yo mo dong. Sa'yo mo. Forever. May halo-halo special, halo-halo premium. Doon ka sa halo-halo premium kay. Piang ba ita? Di man ta kaurutan ng halo-halo oy. Di mag... Kuya, pwede na mag-video direct? Okay lang mag-video? Ako, ayos lang mag-video? Ay, hindi ba? Sige, ganyan na lang. Ano? Kuya, nag-vibrate. Sige na, bye. Kuha na dito. Halo? Halo, my friends? Pasok ka kayo sa telepon. Pasok ka. Kamu ka. Oh. Gitawag naman ko na. Lagi mo to? Dami ba yan? Magkabungin sa halwa ba? Baka boss ang McDo. Dah. Di na ko. Dami kayo. Nabi ka lata kayo mo na magigitong ka. Lurak na daw. Hindi ko malugin ninyo balang. Two hours later. Masing-asa na punta mo kapit. Subscribers, baby.